Usa sa mga paboritong snack sa sagad sa mga Pinoy ilabi na sa batang 90s, ang buko lamaw. Alang sa mga wala masayod niini, atong sayron kung unsa kini ug paunsa kini andamon sa report ni John D. Esteban. Basin naglabad na ang inyong ulo tungod sa mga isyu nga gikatubang sa atong nasod karon, labi na sa flood control projects. Pero relaksa, magpabugnaw sa ta. Aniya ang buko lamaw. Usa kini ka Filipino dessert ug paboritong snack, ilabi na sa mga taga-probinsya. Syempre, kinahanglan man nato og butong, makauban nato si G-Boy nga hanas sa pagkatkat ug punuan sa lubi dinhi sa barangay Tagdaliao, Sabal Island, Davao del Norte. Nahimo ng panginabuhian ni G-Boy ang pagkatkat og butong ulubi nga kuprason. Sa kada saka, ana sa 300 to 500 pesos daw ang iyang kita. Apan naagyo daw parahon nga walay magpakatkat. Hindi na mabalo sa taas ng lubi. Unay mga bitin, tinig, hipan, isod kumapakan. Sugod ka sa kagkuan, do kadlaw, sa kadlaw. O bagan man, hindi man narbaho, walay kaon sa kuan, milya. Sa buko lamaw, kinahanglan nato ang sabaw sa butong. Dili pwede mawala ang unod. Butangan og gatas ug crackers. Pwede ra pud ni butangan og ice. Andam na ang atong buko lamaw. Ang Samalenyo nga si GR, paboritong food trip daw nilang magbarkada. Labi na sa una nga wala pa'y social media. Batang 90s, makaingon ta, wala pa kayo yung mga cellphones, social media, classmates, barkada, mga sabutan, mga weekend, walay klase, mamutong. Mga ta. Kitang mga Pilipino, creative gayod, bisan pa sa pagmugna og mga lamiang dessert. Usa na diha, ning buko lamaw. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.